Okay. Nata diri karon. Na diri ang kuan sa kabayo. Kabayo. Lah, unsa mo oy? Wala, magi nag-abot. Ha? Magi nag-abot atas kabayo. Asa na? Ates kabayo? Da, gigabaan di ay. Gigabaan. Gibaag ka diyot da. Gigabaan. Sa grabe atay na kuan is kabayo tanan? Baga. Grabe ka na. Oh, lagi. Atay kabayo. Uy, ang asa ko sa ka-cellphone. Katong ka mama. Nas imuha. Nasa ko. Bye. Okay, kay nguod. May buong tang win-win. Kita kamera dig cute-cute. Ay, happy birthday Papa Erning. Nagano ni gini ha mo kinubati dewa mo matimo. Labaw. Sige ra puta na. Karni. Address ubos. Ang karni nga kuan ay lutunon na ni. Barera siya lami ang kabayo sa baka. Yan, ganina unta to. Nalimot sa kong cellphone o kuan eh. Nara guys. Tayo pakita ang o. Baga. Mo na siya kinupusan do. Aw sa dina. Mo sa yan? Disponiring. Isko. Disponiring. Atay man na og tungol. Malabag. Nas disponiring. Asa mas pidring ron og si Kuan Burgos. Mo na asa man ron? Ha? Pairning. Si Burgos og si Kuan ron. Pidring dara daplin. Abroad. Kinin para luto di pa kani magpalpak. Kay buhi pa tos papag sa Burgos na nga loro na to oy. Tinuod bitaw. Ade tong dali drink. Ngayon sila sa chat sa iyo pag Aw la ka. nay di maloro og sila sa kan pag sayo pa way pa huway gabi pa sig inom nya way tog. Hindi mukaon. Ang tiil. Disponiring day kuningan ato disponiring. Warita sa pikas na side. Na diri ang kuan. Puso himonong puso. Dira. Muna siya ang puso. Nasura ugma ang mga lamas, daghang kaing lamas. O dira. Nya kani diri nga pundok ato nagpundok man to dito sa mga nagluto man to nga pundok. Andito sa Luyo nagpundok, lotos nagpundok andi rin mga marites man ni. Mga marites. Hi mga tis. Mga marites sa sila dire. Ha. Sini. Asa silpa ko? Sa mga bata ko ihatag. Ako man yang 100. Kato. Sumbagon tinuong ka. Ato siya nihuro to siya kay mga bata. Dang kay mga bata ba pasud plastic. Ah, bata. Hemen bata ani be. Gibati. Ay, makikaon. Janto. Gasen. Kay. Ipasud na yung plastic ha. Siya ni. Kanang tag 4-5 para daghan. Dadayo dire. Daghan ba kay 200 man lang to. Okay, na limon. Oh, grabe ang limon. Daghang kay bunga. Daghang bunga. Nyari tadi sa side sa mga kuan. Dira. Grabe kayahay diri. Mas bate. Dira. Ihigot ra ilang anay dire. Higot nay.
Cute kayo, mga abti kay buyag tambok pa jud kayo. Ana. Ana. Lagi kabuk diri. Ano mga kabuk diri? Mga kabuk diri. Ay kasahuson. Namay diri sa tumoy sa buntod. Si makita nyo mga lubi. Nara oh, ay nyo makitaan sa ubos oh, ang lubi oh na lang. Namay diri sa tumoy. Tara.